Hey, what's up mga Megs? So I filmed this video na ami sa lutupan para mag-rent sa akong festival queen outfit for tomorrow. So kalit-kalit rani nga ako gipili sa akong teacher no. That's why wala kayo naka-prepare inyong friend. But many thanks kaayo kay Ate Lebet Lopez, wala ka jud ko gipabayad sa rent. Unya, gipa-dinner pa gid bis ilaha. Wow. O diba? Kaswerte ba? Please follow to her page di ay mga Megs, Bugad Bet or Jokrel Bet Lopez. So meet my little brother. Please follow pod to his FB page, Boss Yael. Tomorrow. So now, it's February 4 and I'm preparing na. So si Ma'am Shitin rin mo make-up kaya wa tay budget pa service. Pero laban lang, ang importante is makarampa and makasayaw, di ba? Anyways, di kayo ni kay balo mo make-up si Ma'am Shitin, pero yay ko ra jud, laban na gihapon. Okay, so nakailis na ta. And kung akong mama for my makeup, akong lola pod for my hair. Da. Atong piyungan bi para mas ma-feel. Charis, piyungan na bito na kay magyaw-yaw ako mama. Upay na struggle na siya kay di ka maumutaod sa kong piluka. So, with my little siblings, wala pa sila mga ilis actually. But later, moadto pod sila sa school. So, school mas pa as of now. O diba, maayo kayo mawara-wara sa kamot siya ilbis na makadungog kung batumalani nga kanta? So, the parade has just started. So, nag-una ang mga SPED students, including my awesome sister Chin. Actually, nagtantrums pa na ganiha kay dili siya ganahan magpasulob og dress and wings. So, by the way, diri ra sulod sa among school ang parade. Because this is our school celebration for Sinulog. And humana ang sa barangay jud last week. So these are the festival queens and princesses, including me, o diba? Ako ra jud ang walay headdress, kasi again, wala jud kay mi naka-prepared, kay gahapon lang may giingnan sa akong teacher, na ako na lang daw ang representative. Hello sa vlog. By the way, share ko lang, karon pa jud mi kakita nga ni join og mga school event si Chin or maski mga unsa nga mga ganap. Kay lagi magtantrum si siya og pugson sa dili niya ganahang buhaton. Gusto ra siyang magsigpuyo sa kwarto, siya ra usa or sa sala if patanaw check TV. So nag-start na ang program and before anything else, mag-angels walk for autism pa ang mga SPED student. And si Chin, behave ra jud kaayo. Well, siya El, perti ng dukaa kay grabe kasayo man numata. Pero lingaw gyapon siya bisag katugon na. O diba, starring na pod kay akong lulo. Syempre, kay tanod po siya sa among school, no? So, na jud na carry sa akong manghod, nag-sleep over na jud. And mana-diagram pa ang mga festival princesses. So, nag-showdown na sila, and in fairness, na-shook ni nga ning kalit og apil si Chin. And grabe, nag-enjoy ra pod siya, ug happy kay minigtan-aw niya, labi na among mga mama. So, after nila is mga festival queens na, and hold your breath, murampa na inyong Jamaica. Okay, pandol lang sa okay ra na. The show must go on, ika nga. Ang importante, wala madagma. So kapila jud ko na pandol ana tungod sa akong petikot na nalimtag tahi sa akong lola. Pero again, laban ra. Mapandol man or madagma, ang importante padayon ta, dili magtanga-tanga. O see, naatay number 1 fan / cheerer / supporter / encourager. Thanks, Maya L. Agoy! Bitaw, anak jud ng life. Pero I'm not afraid to fall because I know I was born to rise. Charis. But falling is just a proof that you dared to stand. So, rise again, stronger than before. Mura jud nadagma, takilpo rabiya. So now, the Festival Queen Showdown begins. So human na ang rampa-rampa and showdown. Pag Sinulog dance na ta.
So, thank you so much for watching mga Meg. See you next vlog. Bye!